Patay ang 48 anyos nga tourist police samtang misalmot sa usa ka routine exercise sa kadagatan sa dakbayan sa Dumaguete. Nasayran nga naglisod kini sa pagginhawa samtang miapil sa ilang fun diving. Nadala pa sa Holy Child Hospital ang pulis apan nabugtuan gayud sa kinabuhi. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, ang kalihukan kabahin sa post-duty therapeutic and exercise routine nga gihimo sa kabaybayunan sa barangay Kalindagan. Matud sa kauban sa namatay nga pulis, nga mihangyo nga dili magpaila, nga milaho sila sa biktima sa bukana sa Banica River. Apan dihang miabot na sila sa Laud nga adunay giladmod nga 15 ngadto sa 20 katail. Ang lain nilang kauban nakamatikod nga misinyas ang biktima gamit ang iyang flashlight. Ang maong sinyas kabahin sa nakatunan sa higayon nga adunay emergency. Dali silang mibalik sa baybayon. Matud sa kauban sa pulis, wala mawad-i og panimuot ang pulis. Apan, naglisod na kini sa pagginhawa. Dali silang gitabang sa mga sakay sa usa ka pump boat, ingon man sakyanan sa Coast Guard nga madala sa baybayon. Gihimo na ang investigasyon aron masuta ang nahitabo.